Maghuhukom 5. Niadtong adlaw, giawit ni Deborah o ni Barak nga anak ni Abinoam kining mosunod. Dayga ninyo ang Ginoo. Ang mga pangulo sa mga Israelita nag-una sa pagpakigubat ug ang katawhan madasigong mitabang. Pamati kamong mga hari ug kamong mga pangulo, mag-awit ako ug magtugtog og huni ngadto sa Ginoo ang Dios sa Israel. O Ginoo, sa imong pagbiya sa kabukiran sa Seir o sa Idumea, milinog ug miulan. Oo, mibuhagay ang tubig gikan sa kapanganuran. Natay-og ang kabukiran sa Sinai at tubangan sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Sa mga adlaw ni Samgar nga anak ni Anat sa panahon ni Jael, ang dagkong kadalanan wala na agii sa mga magpapatigayon, ug ang mga magpapanaw didto naagi sa gagmayng dalan. Ang mga lungsod sa Israel gipasagdan o gitalikdan. Hangtod nga miabot ka, o Deborah, ingon nga inahan sa Israel. Dili ba may gubat man sa Israel sa panahon nga ang mga Israelita nagpilig bag-ong mga Diyos? Sa 40,000 ka Israelita may nagdala bangkaw o taming. Ang kasing-kasing ko dapig sa mga pangulo sa Israel o sa katawhan nga malipayong mitabang. Dayga ninyo ang Ginoo, isugilo ninyo kini, kamong nagkabayo sa puting asno, o naglingkod sa montora, o naglakaw sa kadalanan. Pamatian ninyo ang saba nga katawhan, nag-alirong sa atabay, o naghisgot sa kadaugan, sa Ginoo o sa mga Israelita. Unya ang katawhan sa Ginoo nang gula sa ilang mga syudad. Pag-una, Deborah, pag-una o pag-awit. Una, Barak, anak ni Abinoam, dad-a ang imong mga binihag. Unya ang mga matinud-anong nahibilin ngadto sa ilang mga pangulo. Ang katawhan sa Ginoo nanuon kaniya, andam sa pakigubat. Gikan sa Ephraim nangadto sila sa kapatagan, nagsunod sa banay ni Benjamin. Gikan sa Makir o sa Zabulon, nangadto ang mga pangulo o ang mga opisyal. Nangabot uban kang Deborah ang mga pangulo sa Isakar. Oo, si Isakar o si Barak miabot. Apan ang banay ni Ruben nagkabahin-bahin o wala moadto. Nganong nagpabilin man sila uban sa mga karnero? Aron ba sa pagpamati sa mga magbantay nga nagtawag sa mga karnero? Oo, ang banay ni Ruben wala magkauyon o wala moadto. Sa silangan sa Jordan dito magpuyo ang banay ni Gad, ug ang banay ni Dan dito magpabilin sa mga barko. Ang banay usab ni Aser dito magpuyo sa mga kabaybayunan. Apan gitahan sa katawhan sa Neftali o sa Zabulon ang ilang kinabuhi dito sa panggubatan. Dito sa Tanak daplin sa sapa sa Magido, nangadto ang mga hari sa Kanaan o nakigubat, apan wala sila'y nakuhang salapi. Gikan sa kalangitan ang mga bituo nakig-away, gitadlas nila ang langit o gigubat nila si Sisera. Ang suba sa Kison, mibaha o mibanlas kanila. Mudasdas ako uban sa kagahom. Unya nanagan ang mga kabayo o nagpanghagtok sa yuta ang ilang mga tiil. Tungluha ang Meroz,
matod sa anghel sa Ginoo. Tungluha ang nagpuyo didto kay wala man sila madto aron pagtabang sa Ginoo o sa pagpakigubat alang kaniya. Si Jael asawa ni Heber nga kinihanon mao'y labang palaran sa mga babae nga nagpuyo sa mga tolda. Nangayog tubig si Sisera apan gatas ang iyang gihatag diha sa nindot nga panaksan. Unya sa usa ka kamot gigunita niya ang martilyo ug ang ugsok sa tolda diha sa pikas gidukdok niya kini ngadto sa ulo ni Sisera ug milagbas kini ug nagupok ang iyang ulo. Natumba si Sisera ug nalupog siya sa tila ni Jael. Nagbuyod siya nga wala na'y kininhawa. Sa bintana nga may rehas ang inahan ni Sisera, milili ug milantaw, nganong wala pa man moabot ang karwahe niya, nganong dugay mang nahibalik ang iyang mga kabayo. Mitubag ang labing maalamon niyang mga prinsesa, o sa kaugalingon siya nagkanayon. Nangita lang silag mga butang nga buot nilang ilugon o bahinon. Usa o duha ka babae alang sa matag sundalo. Mahal nga bisti alang kang Sisera o binordahang panapton alang sa liog sa reyna. Busa laglaga o Ginoo ang tanan mong kaaway o mudan ag unta ang mga higala mo sama sa adlaw nagsubang.